Ako sa pangantahon ang akong amigo po diha sa Cagayan de Oro City samtang nag-outing ko, nakaabot ko sa usa ka simbahan ug nangutanan ko kung kinsa nagpuyo, siya mo ni-entertain sa kuha. So ato panahon nag-working pa ni siya dito sa Cagayan. Palit na mo Kanya USB. nagpa-Bible study pero niabot ang panahon na nahimo na gyud siyang maestro. Teacher siya karon si Sir Den Ryan. Natag siya. Yan. Di napod. Nahinom na ikaw kapanya Ugi panalitan ka Apan may pagsulay sa kalibutan Nga imong gipuy-an Apan may pagsulay luyo ang kalipay Panimuhaan lang gayon ang pagsunod sa tinilod Luyo sa pagsulay, lunun nga kalipay Akong di mawat ka Kuya Sadrak, kagwapo rin yun Napay ang kanta nga akong di man ako mawat ha, naging wa Sabi. Balik ka balik. Ikaw, kalisog yun yung plucking. Balik ka.